Kagamay mong tao. Sunado ni munisor ni barangay Bulog. Ako na di paklong. Dere, bangun. Kinsa may kasugo ni mo musod-sud ka dre? Kapan? Ikumba? Ayo nun? Sama ka nun? May plano? Hindi kami kita kasak. Patira ko! Biskot! Makadagan! Sila! Just then. Tarungat kami! Yabag ka? Sana magtubagan ang amang na? Nausa mo gina gina usa mo gina problema mo. Sa may problema we. Ikaw ko rin, pero ibaw mo kada ka ng mga sign language sa mga kwan. Amang, ikaw sabot. Gikulata siguro siya oh. Yang usil patiran. Ako ni. Gikulata ka. Gipusel ka. Abuyate. Pausa. Tagay ka mas. Resbak ka. Tara. Buhiin ang kalada! Kalada! Dati mong matawanan mo! Tumato mo rin sog gamito! Ginin nyo! Labtanong ka mo Amang. Kung gusto hindi mabana sa gagaw! Yung mga bati niyong batasan! Gusto dyan mo mga matay! Inyo pag ginagidadang Amang! Hoy! Kain ng bak! Namahaw mo manghihap! Oh! Nabaw! Ipang bala nga mo dapat sa mga kalawasa do! Mayamat ka!
Dara. 579, 500 street. Ay, tuwa ka.